20 anyos nga lalaking mipugong sa pasibat nga kawatan. Samdan human gidunggab sa Davao City. Samtang sospek malampusong nadakpan. Sa pagpanubay sa kapulisan, sungala sa witness, alas 2 kaganinang kadlawon dihang nagtambay sila kauban na iyang higala nga 20 anyos nga lalaking tricycle driver dool sa gasolinahan sa Barangay Matina Aplaya, Davao City. Sa dihang nakita nila ang sospek nga gikawat ang battery sa tricycle nga gipanag-iyahan sa iyang uyuan. Ilang gigukod ang sospek og dihang naabtan, gipangutana kung asa dalon ang battery. Gihangyo niini nga magpabilin usa kay iyang tawagan ang iyang uyuan sanglit dunay timailhan nga nakasulat sa battery. Apan misulay pagsibat ang sospek apan napugngan kini. Didto nagibundot sa sospek ang nakatagong kutsilyo sa iyang hawak ug duha ka higayon nga gidunggab sa likod ug abaga ang kaubanan sa saksi nga 20 anyos nga lalaki. Nakadagan ang sospek ug miambak sa likod sa usa ka nagdagan nga SUV. Hinungdan nga nadakpan kini. Na-recover gikan sa sospek ang kutsilyo ug battery nga iyang gikawat. Padayon pang ginatambalan sa ospital ang biktima. Kasong theft ug attempted murder ang atubangong kaso sa sospek nga walay pahayag.